Ang atong unang pagbasa naghisgot nga kung naghigugmaay ta, nakailatas Ginoo. Nya wa ganita mahigugma, wa ta kaila sa Ginoo. Lingay mong tupad ing na nahigugma kanako. Pangutan ako no. Nya mo nga udigay siya mulingi nimo, yawan-o na siya. Kay ang nahigugma anda man na mutanaw sa naong sa iyang gihigugma. Di ba kanang mga manag-uyab magtinutukay man na sila sa ilang naong no. Kasuway mo kanang uyab-uyab. Oh, magtinutukay na sa naong kanang maibog ka. Ako maibog kog babae, babae sad maibog nako. Oy, mag-eyes to eyes dayon. Ano ya mo kilig-kilig dayon. Kaya ko na be, usab ko lingi. Kaya daghan kayong wa mo lingi ganiha. Sige ko na be, lingi. Nyaing na, do you love me? Wa gyud mo lingi ang uban. Bahala na mo diha. Mao na, laway kaayo mga igsoon na magsigi tagsimba o nya wa ta mahigugma sa atong isig katawo. Kay ang Dios gugma. O kinsa tong nahigugma, mauray nakailag Ginoo, maura say nagpuyo dihas Ginoo. Iyampo nato ang atong mga leader sa simbahan, leader sa atong gobyerno, maghigugmaay unta or muila unta sa Ginoo. Munang subo kay palandongon nga magsigi silag away kaning atong mga politicians karon na agi pipila nga nagsigig away. Congratulations sa mga politicians nga wa mangaway. No? Naba mo'y nailhan rong politician nga wa mangaway, maunay butari. Kanang palaaway ay mog butar ana kay mga yawan ona. Oh. Muna diri sa atong ebanghelyo gitudloan ni Hesus og daghan kaayo mga butang ang mga tao nga nagpangita og Ginoo. Mura kunog mga karniro nga way magbalantay. Because God is our shepherd and the only shepherd. Niya kaya mga tao, wa naman kakita Ginoo, kaya ang ilang mga leaders, ang mga pariseo, ang mga eskriba, kadtong mga pari, panahon ni Kristo, ambot ka karong panahon na. Ang ilan namang kaugalingon mo ilang gisiguro pag-atiman. Ang gihigugma sa mga leader sa una, ang ilan namang kaugalingon, nga matod pa ni Kristo, kamo, gasigi mong bugkos o bugat nga palasunon o inyong gipapasan sa mga tao, pero di gani mo tabang bisag usa na lang katudlo aron pagpagaan sa ilang gipasan. Kanabang ang atong mga leaders sa simbahan man o sa gobyerno magsigi nagpatambok sa ilang kaugalingon, ang tanang bahandi sa nasod adto na padong nila niya kita dinhing mga dili mga leaders, mga sumusunod, pisik-pisikan na lang ta, mura na lang tag saburan, nya maginukdanay ta, mura tag manok, kabantay mo ng manok nga manabod ka, nakasuway ba mo na mo yung manok? Kami nami manok sa una, nya inignaog na mo, yung narong buntag, mo manitig pakaon sa manok, binuhian man to amo mga manok, inignaog na mo, ug asa may mulakaw, gadaan ng mga para isabot sa manok, mga manok magsunod ana ang uban pa tugpa pa diri nimo kay mo ilog jud kuha mo kuan ba mo gobol ba mao in taon na nahitabo sa ato karong mga kaigsuonan hain tong gada atong mga sa tawagan na ayuda lagi yun bisag na itubig hala kabuot yun ngadto kabuot luoy kay tan-aon nya sabud-saburan, iksa-iksahan, ana. Ang uban man nagbugno pa, bugno. Mao sa nas amo, nga baboy, ay mong pakanon, ana magsinikmatay ng mga baktin ay kay mag-ilog sa kaon. Na yun ako, kanang iro, 5 kabuk iro, tagaan na nimo usa ka plato nga pagkaon, mga samad gid na silang binugno ay. Pero imo na silang tagsaan ngadto hilom kay na nya sa inyong paminaw kita ro mga Pilipino gitagsaan tagpakaon pasabot sufficient ang atong pagpakaon o nag-ilog ta
Ha? Di nila sa itong parokya, pastang inilugay niya, way hapit pagkaon. Muna si Kristo, tanawa ha, unsay kinaiya ni Kristo nga nahigugmas mga tao. Ningon siya, giingnan man siya mga apostoles. Kaniya mga apostoles, minus manigugma. Lord, papulian na ng mga tao, kay purting mingawa aning dapita, o niya, hapon na. Niya, pila to kabuk tao, ang lalaki, 5,000 kabuk. Di nagito'y kuyog mga bata, mga babae. So mga 10,000 to sila kabuk. Siyunan ka ng 10,000 katao imong tanaw na ng dakong disyerto. Yung giluha na tanawon, dinigis ato manimba, tag-500 ra, mura magay tag-ngiluhan. Unsa na kag 10,000? Unya gipanggutom pag yun. Ikaw ana, ikay organizer. Karon mag-rally man kuno ng mga iglesia ni Kristo karong sunod Pizza 13. Mga kuan kuno na di sa dino na mga 10,000, daghan kuno millions kuno na, millions. Kana gutomon man gina. Di ba? Ya, unsaon man na ang leader ana. Oh, andaman ginagpagkaon. Mao na si Kristo wa mag-uol ngano man kay nahigugma man siya. Kanang nahigugma di gid na mag-uol. Nya labi na gyud ang iyang kuyog, ang iyang gihigugma na way kahadlok, way kaguol, way kabalaka. No. Kamo mga asawa rong ni adinhi, naaba mo'y kaguol sa inyong pagkabutang sa inyong pamilya? Pasabot ana, wa na mo mahigugma sa inyong bana. Nya kamong mga bana, naaba mo'y kaguol, na mo'y kalagot, na mo'y kahingawa sa inyong pamilya? Wa na sad mo mahigugma sa inyong asawa, kay maghigugma ay lang gyud mo, wa gyud nang kaguol, relax ra gyud. Mao na nga niingon din si Jesus, ayaw sila palakta, kitay mo pakaon nila. Siya, ha? Kami mo imo palit og pagkaon, asa man mi palit? Ana, mura bag ratol jud kay sila ba? Nya labaw tanan, dili lang asa mi palit, unsay atong ipalit? Sud na kana mo pakaon kanang 10,000 katao. Pero si Jesus niingon palingkura sila. Pundok-pundok ka, palingkura. Ang gusto dahil sa tinuod nga nahigugma, mo relax ginang iyang gihigugma. So kamong mga asawa o mga bana o nahigugma mo sa usag-usa, maningkamot gud mo nga ma-relax ang imong gihigugma. Di ba? Kami bitas una, wa na mi pagkaon, si Papa magkanta-kanta raman to. Dadon din mi ngantos kakahuyan. Tagoy-tagoy tos Papa. Nya wa na din mi para paniod to. Mangita pa daig para kanonon dito. Mangaot anang mga saag, nga mga ubi, mga apali, balyakag, mga ito among pangauton sa una. Karon pa ko naka-imagine ba nga si Papa magtagoy-tagoy raman ngadto mangita mig kanang mga daog anang ubi, kana ba mga turok-turok, mga laya-laya na ba. Nya makakita man sad mi. Kaot din to sa Papa. Kami mga bata magduwa-duwa nga ris daplin, ingon ris Papa ay mogsaba. Kay kanira bang balyakag o kaning obi basta magsaba inikaut na to mupasok na to sa bato di na hinon makuha. Hilom la mo diha ngin ana ba mo te ilang nga lihi-lihi sige jud kaut sa Papa kami hilom sad mi hinunghungay sad mi dito kay ingnon maming Papa ay saba kay mutago ning unod sa obi o kaning unod sa balyakag ngadto ikahuman nagkuha ato dadon din na mo sa balay mo patoy lungagon nya igpaniod to, panitan din itong Papa, magtuyok may mga bata, 5 kabuok, kuyok sang mama, yung Papa, di kita mamatay sa gutom, ni agi pagkaon. Karoon pa sa kahuna-huna nga, nganong na-relax mo to sa Papa nga, 5 kabuok bata, niya, mangita pa kag pagkaon, mo ito gitawag o kakhatuka yun. Mo na karon na-relax ra gyud ko mahurot ning slots o sa dili moingon ra gyud ko naara gyud mo palit ani ana ba na katon-katon sa kong Papa
Pero ang pinaka-reason gyud ay kay si Papa nahigugma ni Mama, nahigugma sa namong mga anak. Si Mama noon lahi sa tong iyang gugma namo kay punayan mamiglatos. Sige latos kay nahigugma kuno siya namo, sige latos. Si Papa nahigugma ni Mama, musugot lag latoson, di gyud masuko. Ana, si Papa ba? Kami di sad mi niya ako nakasuway ko gikusi kong Papa sa akong dunggan, giana ba? Murag kausara gyud kay akong gikulata akong maguwang. Ako may buangon sa una. Ako sang maguwang panagsara kay mo sukol na ko sukmagon bitaw na ko dugo lagi di aring may baba. Pagkakitang Papa nga akong gisukmag, ikaw gyud kapon. Muragog ni koto akong dunggan. Gibunlot kong Papa, ako magyung sukmagon ako maguwang. Buutan in taong kay akong maguwang. Mao na nga katura. Relax gining nahigugma. Ikaw na beling nga imong tupad na relax ra kanako. Ina kano ina. Ikaw ba relax ra kanako. Klaro kayo ana ma-relax kayo pa na mabayring utang nimo. Relax, palingkura. Muna dinis atong parokya daghan na kay tag project nga nahimo. Salamat sa mga namalit og slots kay relax ra gid ta. No? Mura, unsa may inyong na feel karon sa ato mga projects dinhi? Sobra naman ni 100 million atong project. Dinhilas parokya ba? Unsa may inyong paminaw? Na pressure mo, na relax. Kusgan. Kay wa mamoy palit pa. Di ay bitaw relax ra gid ta. Naman gani ni text nako karong bag-o nga nagkautang-utang kuno siya gyud, nagkautang-utang sa iyang pagpa-eskwela sa iyang mga anak. Pero bisan pa man kuno ana past 4 years wa gyud siya hunong palit og slot dinhi matagbuan usay usa ka slot ana duha ka slot matud pa niya. Pero nagkautang-utang gid siya sa pag-atiman siyang pamilya. Siya pa der may jud kay Ginoo kay nilampos ang akong mga anak og eskwela nya karon ang usa naka-abroad, ang usa maayong trabaho. So karon pa der no naka-extend na gid mis among balay nako nindota kay nipalit mo sa kuno siya si Tio katong atong gipangtukod og balay. Ang iya sa kunong balay naka-extend na sad kuno siya. Nya wa na sad siya utang. Wa unsa mo tubag ang Ginoo? Ang naghatag sa 5 ka paan og 2 ka isda giulian ni Kristo og 12 kabukag nga paan og isda. Pasabot matud pa sa unang pagbasa ang tinuod nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang nahigugma sa Dios, siya ang nahigugma nato. Unya kay ang gugma manghatag man, ang gugma mo parelax mas atong kinabuhi. Kita nga nagsigig higugma, gawas nga hatagan tagdaghan pa, marelax pagid atong kinabuhi. Muna ka na mga gubot kaing pamilya, kuwang ana niya, paghinatagay, paghigugmaay. Kung gubot ang inyong pamilya karon, tingali gasigi ra gyud mo sinuguay, gasigi og pangayuay, demanding kay mo nang gubot paghinatagay ra gud mo. Paningkamote ra guna ninyo mga ginikanan nga relax ng inyong anak, di sige hagsugo. Nya mga anak sad maningkamot sad nga ma-relax ilang ginikanan pagkanindota. Kabantay mo sa sitwasyon sa atong kalibutan karon. Relax ba o tensyonado? Tensyonado. Ako bisan tinuod dili gini mao tingali ang kanini ang di gini mao ba ang tawgon nato mahitabo ba, pero naminaw ko sa mga balita karon nahapit na molingkod si President Donald Trump. Ang iyang gipangbuhat gusto niya pahunongon ang gubat sa iya gong inaugurasyon karong 20 giimbitar niya ang head sa China. Ang leader ba sa China, iyang giimbitar mga leader sa unsa pa to?
aning Argentina. Kana bang naabitay mo rag na nagtensyon? Iyang gi-amigo si Putin, iyang mga diplomatic sila nga mga communication ba? Kaya di siya gusto gubat. Gusto niya partnership sa pagpalambo sa kalibutan. Mao nang kanindot aning mga leader sa nasod sa tibuok kalibutan nga maningkamot nga mahunong ang gubat. Sa inyo sang balay na masay ginagmayng gubat, di ba? Kada adlaw na ay magyaw-yaw, no? Na ba? Pahunongan na. Ilisi o gugma. Nya, aron dunay kuan, dunay gugma, dunay mo antos. Muna kining atong balao dinhi, di man na balao no, ato nang hangyo nga kung ang imong bata, imong gisimba dinhi, nya dili relax dinhi sa sulod, magsigig tingog, maglimbag-limbag, muhilak, musyagit, mudagandagan, antusa og da ngadtos gawas sa simbahan, dito padagandagana, dito pasyagit-syagita, dili na tungod kay wa na ka mo simba, gusto ka nga ma-relax ang niya sa sulod sa simbahan, nya muantos ka sa pagdangadtos gawas aron sa dang imong anak didtos gawas ma-relax pod siya, imong isuroy-suroy dito ana, ma-relax pod siya, ma-relax pod ta dinhi, duna gyud mo antos. Muna si Kristo mo'y unang nahigugma nato, siya say unang ni antos para nato. Ang kantong bata nga silang mga apostoles nga nagda atong 5 kapan ug 2 ka isda, sila'y unang ni antos pinaagi sa paghatag sa ilang pagkaon para sa tanan, ug ni antos pod sila og pag-apod-apod ug sa paghipos. Duna gyoy mo alagad, duna gyoy mo antos. Muna dinhi ato ginang gi-highlight ang atong triple A, ampo, alagad, antos. Muna gibuhat sa Ginoo, gilas na lang lingi be sa imong tupad ing na ako'y unang mo antos para ka ma-relax. Sige, ing na ba? Ing na ako'y unang antos para ka ma-relax. Ana ha? Sige.